Ay guys, nakauban ako kay mga taga-site. Pandra na lang mo ron. Sa ilan ko po? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, magkampo ba day? Magkampo day. Yes or no? Okay, yo, pas rama guys. Cyril, cute eh. Nakauban ako. Yun ang green kayo. Review. Zoom. Pogi. Hey. Generic. Site student. Bicara na ulit. Artista namin. No, Marbs, ano Marbs? Gigi. Galing nga eh. Finish zero. Nice one run. Tayo. Wala host din siya sa site eh. Wala host sa eskwela. Senior. Lagyan namin guys. May krama na lang yun. May krama na lang yun. So good namin. Ano Miss Plaza? Mana rota naman. Lagi yung mga site. Kau pa naman site. Nagagay nga. Anad kay Kuhan ba? Nadagan mo na. Apa kau belian? Dagan. Hi guys. House Plaza to. Ay, Cyril eh. Cyril. Kamay rin para na ako eh. Diniulagan. Diba? Naabot kami sa Adto mes. So, punti kay 4 mi ataya. Nya karon nabot mi karon nagsugod ang event para size karon size. Ha? No. Tambol eh. Karon tambol. Ambot ang sa ni namo. Burger ka sa akin. Burger. Wala binang linya. Wala linya. 1719. Nako ba? Wala ako sa walang linya. Ato hana. Hi guys. Paman nami guys. Uli nami. Duha sa kami. Wala lamig ang tubig sa Cebu City Scalar. Ana Luis. Maro to. Trikir. Gara. Wala nami kapay na. Klase pa ugma. Balik para tagi. Oh, di na mo straight na nagyanan dia. Cyril, cute eh. Wala nami guys ha. Say 3 months mo guys. Hi guys, wala may chase guys. Wala din lami ang tubig sa Scalar daw. Kuan, Luis Martin Garcia. Di man flavor og kuan, kape.